Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome back no sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dugay-dugay kita nga wala kabalik sa atong programa tungod kay do na tay gi-manage nga sistema sa ato ang sa akong kinabuhi, labi na gyud sa pagdumala sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Og akong gipasalamatan ng Dios nga nag-aayog nagakuha sa akong pagaw. Diin makatingog, dili na sakit sa akong tunlan ang pagsulti, ang pagpagawa sa tingog. Sa ato karon nga pag-uban, pagsugod ni nimong programa, ato ning sugdan og gablihan sa mga pagampo ug mga pagdahig, pagpasalamat sa Ginoo. Ug ang pagpasalamat agsatag-sa ta magahimo niini tungod kay mao man ni gidisenyo sa Dios sa atong kinabuhi. Og ako sa ning taganog pagtagano ang nag-ingon nga lain man imong tingog, pastor. Medyo lain gyud akong tingog mga kigsunan kay pagaw pagyud ko. Pagaw o niya lisod pagyud kog adjust dire. mahanaw sa lamang ang magpabili ang pulong mo. Og naapag ko'y kuan kana nga ubo. Pero kining tanan normal ra gyud na sa atong pagpuyos kalibutan do na gyud mga panahon nga pagkasinatita ni ining tanan. Agiga pagsugod mga kigsonan ato ning sugdan sa pagampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagaho niya kami aman sa pagpasalamat kanimo sa pagdaig pagpasidungog sa imong pagkamayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios. Ngay mo kaming giubanan o gipanalipdan o gitagbo sa unsa may among gikinahanglan. Samo karon nga panag-uban. Salamat nga imo na usab kaming panalanginan. Imo na usab kami nga proteksyonan o ayuhon, pag-uhon. Labi na gyud sa akong mga kigsunan ng makadungog makapati sa imong mga pulong. Moabot ngadto kanila ang imong mga saad. Ang imong mga saad alang kanamo amo gayong masinatian sa among panag-uban amahan, amo kang gipasidunggan, pasalamatan nga diin magapanulti ka kanamo, tudlo ka kanamo amahan. Wala mi mahimo kun wala ka. Busa among gidangop diha kanimo mong kinabuhi sa pangalan ni Jesus. In Jesus name, amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Mayo nga buntag no, mayo nga pakiguban. Welcome sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatago, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Dalaygon ang Dios sa matagusan nato ka kinabuhi. O akong ipasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo na diin naguban ka natong tanan. Tawang lang ang tanan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa maayong panglawas. Mayo nga buntag no, mayo nga pagiguban sa tanan. Makuha sa ko akong monitor para akong mabasa ang inyong mga mensahe
diri sa atong programang Pulong mo kinabuhi ko. Ngadto sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lugso kauban ni Kristo. Singit awiti ang hari kasabi, na siya musuli, puso sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Mala sa balahan nga kasulatan, walay usa nga manarong, kay ang tanan nakasalan. Dili sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tubuhi lang Kino, maayong nga buntag, may pagiguban sa tanan naka-tune in o naka-follow, naka-share na sa itong nga programa. May buntag ni Fidel Rosario Kiring. May buntag ni mo diha nay. May buntag ang Dios magpanalangin kumusta mo diha sa Leyte. Si Pastor Gregorio Kiring. Good morning Pastor. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. May buntag ninyo diha tay. Ako mo tawag yun ko ninyo tay Pastor. No? Salamat kayo sa inyo pagbisita diri sa atong FM station o sa ato ang main sa atong programang Pulong mo kinabuhi ko diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. May buntag ni Day G. Fortuna Donaire. Pastor, request ko makalangit, wala ko buhi Salamat Pastor sa pagbili. Salamat sa Ginoo, no? Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Ako rin nga damon ang awit makalangit nga wala ko nimo buhi. Sige ato ni nga aganog pagtagad sa ato karon nga panaguban. May buntag mayo nga pakiguban na ilabi na usab sa ni Bing Dandan. Good morning Pastor Gideon. May buntag nimo diha Bing. O ni Esther Maricel Henriksen. May buntag mayong pagpaminaw ninyo diha sis. O ni Day Maymay. Pamusta ko ni Sir Ivan. Matod pa sa atong igsuon Sister Maricel. Musta naman ka Pastor? Naglain pa imong tingog. Hilo nila Sister Rachel Candelario. Bibi asa. Og mato pa alas 11 gabi diri Pastor, di ako sa work. Salamat kayo, salamat sa Ginoo Sister Maricel. Medyo dili na sakit istorya ako ang tunlan. Og medyo makagawas na gyud tingog ang ako ang tunlan sad. Unya akong ipasalamatan ang Dios nga iya kong gihatag ang kaayuhan. Dili na ko maglipong, dili na sad ko maglabad ang ulo. Dili na maglabad ang ulo nako, unya dili na sad huot ang akong dughan. Unya gitun-an ako pagayo, gipamalandongan ako pagayo diya sa mga pagampo. Unsay mga hinungdan nga nung kung sud-sud kong mag-live bitaw ko og buntag ug hapo gabi murag mo balik yun ang ako ang gibati dito sa katong akong nasinatian sa una. Samtang dito pa mi sa kanang opera katong sige kog live mga kaigsunan. Katong sige kog live sa una, maopoy kining akong nasinatian sa miaging mga semana, bulan. Mauni akong nasinatian sa dito pa ko sa opera. Nga maghuot ang dughan, maglipong, unya mahadlok og init. Sige gyud ko og kanang pamalandong nganong nibalik ning ako ang gibati nga akong naagian kaniadto. Og daghan ng mga tawo moingon nga Pastor basig padautan ka. Naapoy mo ingon nga mga tawo nga naapoy mga pastor na gani gyud mo ingon nga Pastor basig buhat na sa kaaway nagalihok ang yawa nimo. Kay sige magkakasakit-sakit. Kining mga pulong agikan sa atong mga kaigsuonan or sa atong isig ka magtutubon pagani Pastor sa akong nanggigaingon. Wala na ako dayon tuuhi. Wala dayon ako dawata. Og ako ning gipamalandungan diha sa akong mga pagampo. Og padayon akong
hangyo ang Ginoo nga pasabta ko sa ako ang gibati. Tuluy ko sa ako ang akong masinatian. Nganong matag buntag ko mag-live, matag gabi ko mag-live, nganong magkasakit man kog inani. Nga akmo gyud ni akong nabantayan. Magkasakit yung kog, maghuot ang akong dughan, maglabad ang akong ulo. Unya taas ang ako ang bad cholesterol. Mauni nahitabo gyud sa ako Unya sa ako nang gikaingon, sa akong nasinatian katong sige kog live kaniadto sa dito pa ko si dito pa mi sa opera, maupoy akong nasinatian karon. Unya maupoy mga tambag, maupoy mga sulti sa mga tao. Pero wala na ko dawata, wala na ko tuoy. Ako bang mura ba og kanang mura og permiro ikaduha nya ila kong gisuginlan, mura ba bitaw og kinahanglan na kang motuo Pastor Gideon nga buhat na sa kaaway ang yawa nagapamuhat nimo. Mga igsuon, ako ning itestimony sa una ug ang ikaduha nga ako nasinatian nga maura gihapon ang ako ang nagian nga makaingon ko nga lisod kayong i-manage kung maghuot ang akong dughan. Kanunay kong tabang-tabangon o niya dili ko makalakaw og layo-layo, malipong ko o niya mubati kong kahadlok. Sa akong pagpamalandong mga kigsunan o pagtuon ni ining akong nasinatian, na nitaas ang akong acid reflux o niya nitaas ang akong anxiety. Nagka-acid. Kini mo'y kasagaran nga masinatian sa tao labi na gyud sa kana bitaw na ay mga trabaho. Busy sa trabaho. Busy sa trabaho nga nakalingkod lang. Na may mga trabaho nga nakalingkod lang ka. Sama sa mga call center, sama sa mga anas opisina. Busy pero nakalingkod na sila. Kung dili kaantigo kang mo-manage mubunga gyud ang imong gibuhat. Mauni ang akong nasinatian mga kigsuonan diris ako ang pagdumala labi na gyud sa ato ang programa. Wala na ko dawata ang mga sulti sa mga pastor o sa mga tao nga moingon gipadautan. Wala na ko tuoy tungod kay nanakos Biblia. Nanakos pulong si Ginoo. Nyawa po ko mo dawat nga nagapamuhat ang yawa nako. Inani ang nahitabo mga kigsunan. Kung kamo ang nakasinati ni ini, magsigiguot ang inyong dughan, magsiglabad ang inyong ulo, mahadlok mo sa init, unya mag-anxiety mo, kanang mabalaka ka, dili na ka, gusto mo lakaw nga ikarausa, kanang gusto ka nga naay kauban, pero sa akong pagpamalandong, may personal experience nga gusto na kong i-share ninyo. And I pray makatabang ni ninyo. Kana inig-check up dito sa hospital, kay sige ko pa-check up, monitor sa ako ang laboratory. Labi na gyud sa akong lipid profile, CBC, tanan. Normal ra, gawas lamang sa pagtaas ako ang bad cholesterol. Sa dihang ning taas akong bad cholesterol, ning taas pod ang akong BP. Dili na gani mo ubos. Bisag unsa ang mga home remedies akong buhaton, kanang di gyud mo ubos. Grabe nga taas. Pag abot sa ospital, itagaan ko sa doktor o kanang katoprel, unya kanang naay tambal silang gi-inject dire nga ni subay gyud niya paingon sa akong ilong. Dayong giingnan mis doktor nga giingnan ako asawa at ngilang nganong dili na mo ni sa injikan nga maglingkod kay mutug yun ni siya. Kumbaga makuyapan siya ka grabe nga kuan sa tambal. Tinuod nakatog ko. Di na ko kalihok hangtod nakatog. Murabag mawad-an kag una-una mamuypoy nya
Dili nako gusto ang sitwasyon. Tungod kay walay tao nga gusto gyud nga moadtog ospital. Unya, mga igsoon, nagsigir gyapog labado ot ang ako ang dughan. Dili ko kamotor ug mag-init, di ko kalakaw. Bisan kong likod lang sa simbahan, mahadlok na kong moadto. Bisan sa sapa lang dira sa among ubos, sa pispan, mahadlok na kong moadto. Kay maguot lang akong dughan, mura kong makuyapan. Niabot sa puntong akong asawa, nakikistorya na siya mo igsuon nga naghilak. Nag-istorya na siya nga ako nabantayan nga napiktuhan na po na akong asawa. Niabot sa punto na gani ni istorya sa nako, bis, napangi mong kaugalingon. Gagmay pa itong mga anak. Dili ko kakitag bana nga sama nimo. Niabot sa punto mga kaigsunan ako asawa, kana bitaw, naanasas kabalaka, kahadlok, sa dihang magsudong siya sa ako ang sitwasyon. Di na ako magtingog-tingog tungod kay maglisod kog sulti kay mag-apas ang ako ang kaugalingon sa akong gininhawa. Kanunay huot nya, kanunay kong bikugan dinhi kani mamikog mangkram ni siya ding diri. Ya tugad with the glory na tay igsuon gikan sa Taiwan. Taiwan gikan sa Taiwan. Ya gireflex ko niya na ayo narang-arang pila ka pila ka adlaw nimbalik na sad ang huot lipong ko Lord dito na nihimo ko dito na ko nihimo og kanang sudsod nga pakigsulti sa Ginoo. Tugani ko sultihi ko unsay ako ang kulang sa akong pagmanage sa akong lawas, unsay ako ang kulang sa akong pagdumala sa ako ang kaugalingong lawas nga imong gipahulam kanako. Tuod, sige ko og kanang mo relax ko kay magsakit man mura mag naay tusok, mutusok sa ako ang dughan. Diri sa akong kasing-kasing, diri pud sa wala. Wala ko mabalakang kuhaon sa Ginoo. Wala po ko mabalaka sa akong mga anak tungod kay nagtuo ko nga atimanon sila sa Ginoo. Sa akong asawa, sa akong Pinoy-anan o sa mga buluhaton. Kay naa ang Dios. Kung kuhaon ko, naa ang Dios. Kanunay andam nga mamuma. Lamang akong gipangayo sa Ginoo nga suginli ko unsay ako ang kulang sa akong pagmanage sa akong lawas para ako po ning i-share nga tusuban. Usa ka higayon mga kaigsunan, akong gipamalandongan nga nimbalik yun ang ako ang gipamati kaniadto. Lord, sa may hinungdan nga nung nimbalik ang akong gibati kaniadto nga maguot, kuyapan, unya abot sa doktor, maingnan ra ko sa doktor sa una nga ikaw ray makaayo ana. Kay normal ra ang tanan nga laboratory. Maingon po danguban nga, Pastor, nagapamuhat ang yawa nimo. Nagalihok ang daotang espiritu nimo. Kinahanglan kang i-deliverance. Ko time pa. Murag ang nahitabo ani. Nya ang iyang sulti, Pastor, kanunay kong nag-ampo para nimo. Pastor, kanunay ko nga nanghangyo sa Ginoo nga tagaan kag kompletong kayuhan, good health. Nya sa diyang makita mi, ingnon ko nga nagalihok ang yawa, nagalihok ang balang espiritu. No time pa, inani niyang nahitabo. Murag kanang imong gisulti, inani ang ako nasabtan. Murag kag sama sa tao ba nga nagampo murag kag sama sa tao nga nagbiyahe bitaw. Nga moingon ka nga Lord, wala roy ulan. Akong gipangayo, akong gideklarar nga sa kong pagbiyahe, wa gi ulan. Nya sa diha nga nagampo ka, gideklara nimo, gituuhan nimo nga way ulan, unya gipangayo nimo sa Ginoo nga way ulan, imo gyung gibarugan nga wa gi ulan. Paglakaw nimo, giingnan nimo imo nga kauban, magdala tag ringkot basig mo ulan. Useless ang imong declaration. Useless ang imong pagtuo. Useless ang imong pagsalig sa Ginoo. Nagtuo ka sa imo lamang pagpanulti, pero ang imong response sa imong gisulti wa nimo buhata. Nagtuo kang way ulan unya nagdala ka raincoat. Nagampo ka para nako. Nagtuo ka nga ang balang espiritu ug ang Dios nagapamuhat nako. Pero inigsulti nimo maghisgot tag balatian. Yawa nooy nagapamuhat.
Wala ta mo tuo sa Ginoo ni ana. Ang Ginoo nag-ingon, mag-ampo ka tagabuntag, mag-ampo ka sa tanang panahon para layo ka sa panulay. Unya, karon nga naa kay gipamati, nakakita ka nga dunay gipamati, pasanginlan nimo ang yawa nga nagapamuhat ang yawa. Useless ang imong pag-ampo, useless ang imong pagtuo. Basig inana pod ang imong kinabuhi. Mao na nga ingon pod siya nga bitaw pastor no. So dili ta magpataka og sulti mura ta og kanang kana bitang hula, kana bitang tagna lang. Mao na nga akong gitun-an pag-ayo mga kigsunan nganong musaas man gyud ang ako ang bad cholesterol. Kung magsudsud ang ako ang akong life buntag unya gabi. Inani ang gihatag sa Ginoo sa ako ang gipangayo kaniya. Sa diha nga gahigda ra gyud ko sige kay mao lagi na ultimo ganing pag-adtog CR magdukan-dukan ako. Nya magsiguot yun ako ang dughan. Kung sa daling istorya murag hapit na ko kuhaon sa Ginoo. Sa kay gayon nagkuha kog cellphone nya akong gitan-aw. Dunay post dito sa cellphone nga ning gawas akong cellphone nga 45 share lang. Pero niabot og 700 o 400 ba to ang messages. Akong gi-open ug akong gibasa. Ngayon dito nga kon kamo naay gibati sa maniini labad sa ulo, maghuot ang dughan, doon na mo'y kahadlok, labi na gyud, doon na mo'y bation sa panahon nga mainitan og dili ka makasugakod og init, ayaw paglangan. Imna ni siya. Doon na say picture nga gipakita dito. Unya na ay mga listener nga akong nakita dito nga ning like. Usas akong nakita dito Sister Nars Buyan. Unya ang picture dito mga kisunan kaila ko sa usa ka tanom nga iyang giingon nga imna ni. Pagbasa nako sa mga comment dito na ay daghang kaayong nag-comment. Pati naghana niya ako yung gibasa. Gipaningkamutan akong masabdan ang ilang mga testimony. Doon ay nagtestimony dito nga tinuod na ako nakasinati sad ko nga lipong kanunay, nya sige kog laboratory, nya sige kog giinom og omeprazole, wa gyapon ma lingkawas ko sa akong gipati. Sige yapong gahot akong dughan. Unya dili ko katarong og trabaho kay maglipong. Unya di ko ka sugakod og init, labad sa ulo. Unya daghan kaayong bation nga sakit. Sa dihang niinom ko niini, naayo ko. Busa buhi kong testimony, doon ako'y kaisog nga mo share niini. Og inyo ning nasinatian, imna day ninyo ni. Nakakita ko sa maong tanom dito sa kilid sa simbahan, tungod kay naamay sa pagbugwal namo sa kilid sa simbahan, paglimpyo na ako sa kilid sa simbahan, nakakita ko ni anang maong tanom. Ako dahil giadto ang simbahan dito sa kilid sa simbahan og akong gikuha ang tanong kanang gitawag dulaw. Kaila mo ani kanang dulaw or kaha turmeric. Akong gilidgid, dayong akong gipuga, dayong akong gisala, o niabot og tunga sa baso. Akong giinom sa sayo sa buntan. Tinuod. Uban sa pagtupag ampo mga kaigsunan, tinuod na. Dito na kasinati kog ni-relax akong dughan. O nihinay na og kawagtang o labad sa ulo. Gikan sa unang adlaw, kaduhang adlaw, katulong adlaw, hangtod sa ikalima. After 5 days mga kaigsunan, wala na ko mo inom og dulaw. Naayon ako. Makalmotor na ko, makalakaw na ko ako rosa. Nag-drive ko dito paingon sa Cebu. Ako ra gyud nag-drive. Yes na ako'y kauban nga driver. Pero nakasugakod na ko og init. Nakasugakod na ko og kanang bitang muatubag init. Muna nga buhing testimony sa akong kinabuhi, giayo ko ni Lord. Igahimong instrumento ang dulaw sa akong gibati. Nga nagkuot, naglabad sige, taas kanunay akong pipi. Dili mo boss. Nili na ko kalakaw og ako rosa. Salamat sa Ginoo. Og sayop ang mga tambag, sayop ang mga pagduda. Nga moingon nga nagabuhat ang
yawa sama pud kaniadto nagkanser ko. Daghang mga tawo moingon nga gipadautan, daghang mga tawo moingon, ibin mga pastor moingon nagalihok ang bado spirit. Rebukon ang espiritu, rebukon ang yawa. Mga igsuon, mo ni ato rong tun-an sa ato karong panag-uban. And I pray and I hope nga sa imong pagpamati madasig ka sa pag-share ni ini ngadto sa uban. Madasig ka sa pagpaambit nini sa uban. Kaya ako nagtuo nga kung imo ning i-share, dili kawang ang imuhang himo. Dili kawang ang imong pagbuhat. Dili kawang ang imuhang paghago sa pag-share ngadto sa imong mga kaila. Ako moingon kong makatabang ka samtang imo ning i-share ngadto sa imong isig ka tao. Labi na gyud sa mga tao nga naay anxiety, naay acid reflux. Kung ikaw karon nga naay anxiety, acid reflux, ayaw ni langana. Pagkuha og dulaw, dili man ko doktor, pero base sa akong experience, ning kuha kog dulaw, unya akong gilidgid, niinom ko sa wa pa ko'y kaon. Unya, imo nang lidgiron, pug-ani mo, sa lahon nimo nga duga pure ra gyud. Imna sa wa pa kay kaon mutag buntag. Maayo ka. Uban sa pag-ampo, pagsalig sa Ginoo. Lord, i-bless kining maong dulaw. Mahimo ning medisina, sustansya. Makaayo ni sa ako ang lawas. Mao ni akong nasinatian. Karon makasugakod na kog init. Na ako'y amigong konsyal, tingala siya. Kaysa mo ato ang igsuon diri nga iyang inahan. Ikuha na sa Ginoo, gihatod dito sa sementeryo, nakakuyog ko. Ana dili nakakuyog, nakahatod ko. Kanang init kaayo. Tingala ang konsyal. Si Pastor Gideon naka-drive naman. Pastor Gideon nakasugakod na mag-init. Kay giayo ko ni Lord. Gihimong instrumento ang dulaw. Sa ako ang cancer kaniya to, ang gihimong instrumento kanang sibukaw. Yes, wala na ko'y cancer. Karon giayo ko ni Lord. Makatubang na ko ninyo diri sa social media. Makawalin ako sa pulong sa Ginoo. Ug usa nga atong hisgutan, mensahe sa Ginoo nga iyang gihatag sa akong pagpamalandong. Nga gusto sa Ginoo nga ako ning i-share sa ato karong nga panag-uban. Kuha inyong Biblia, mga kaigsuonan, kuha inyong Biblia og ablihe diha sa Isaias, no? Ako sa ning butangan og kuanang sounds para ato ang tuloy-tuloy na ang atong diskusyon. Sige. Isaias, mga kaigsuonan, no? Isaias sa Kapitulo 43. Ablihin yung Biblia. O ako nagtuo nga, doon na kay kadasig sa pag-share. Sa ako nang gikaingon, kung imo ning i-share, dili usik ang imuhang paghago. Dili usik ang imuhang sakripisyo. Dili usik ang imong pag-share sa imong igsuon. Isig ka tao. Labi na gyud sa mga tao nga nakasinati og labad sa ulo, kuot sa dughan, sa daling istorya, nagka-acid. Or naay acid reflux. Mga igsuon, dako kayo ikatabang ang imuhang pag-share nini. Kuha inyong Biblia sa Isaias 43, 1, 2 hangtod sa 3. Nag-ingon din apan karon mao kini ang gingon sa Ginoo, nga maoy nagbuhat kanimo o Jacob, o nag-umol kanimo Israel. Ayaw kahadlok, kay gilukat ko na ikaw. Gipili ko ikaw, ug ikaw ako ana. Mag-uban ako kanimo, iniglatas mo sa katubigan. Ug dili ka malumos, inigtabok mo sa mga suba. Inigagi mo sa kalayo, dili ka mapaso og lamyon sa siga niini. Kay ako ang Ginoo nga imong Dios, ang balaang Dios sa Israel. Mao'y nagluwas kanimo. Tugyan ko ikaw sa Ipto, ingon nga lukat kanimo. Ang Ethiopia og Sheba, ingon nga ilis kanimo. Nindot kay ni mao mensahe. Si Jacob og Israel katawhana sa Dios. Nahimulag ning sa presensya sa Dios. Nakagi silag mga kalisdanan. Kagi silag mga problema. Apan wala sila
ilayo sa pagmonitor sa Ginoo. Andam ang Dios sa pagluwas. Og niining maong mensahe, dunay saad ang Dios. Og gusto sa Dios nga imo ning masabtan. Ikaw ug ako gilukat ta sa dugo ni Jesus Christ. Gilukat ta, gipasaylo ta, gihinluan ta, gibag-o ta sa mga pulog mga mensahe sa atong Ginoo. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, sa maong mensahe diha gipakita ang tinuod nga kahimtang. Ang tinuod natong kahimtang mo ni naagitay mga maagian nga mga pagsulay. Ang tubig, ang sapa o ang kalayo nagsimbolo na sa mga kalisdanan nga atong magian. Kalisod sa panginabuhi. Kalisod nga dili na to malabangan kung wala ang Dios. Gitudluan usab kita sa Dios ni inimong mensahe sa pag-atubang niini. Aron dili sayop ang atong paghangyo o pagampo sa Ginoo. Dinhi gipakita mga kaigsunan, nag-ingon ang Dios, dili ka maunsa iniglatas nimo sa katubigan. Dili ka malumos, dili ka maunsa, dili ka maanod iniglabang mo sa suba. Dili sad ka masunog nilamyon sa kalayo. Diha giklaro mga kaigsunan nga ang Dios nga atong gilagaran, dili niya kuhaon ang unsa may mga pagsulay. Dili niya kuhaon ang unsa may giatubang natong kalisod. Gusto sa Ginoo nga atong atubangon. Gusto sa Ginoo nga atong dawaton nga samtang nag-alagad ta, muagi gyud tag mga pagsulay. Samtang naghulata sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kanang kalayo, kanang suba, kanang tubig, ato gyud nang atubangon. Ato nang magian. Wala mo ingon ang Ginoo, kuhaon ako ang tubig para sayon ang imong paglakaw. Wala mo ingon ang Ginoo nga kuhaon niya ang suba, kuhaon niya ang kayo. Kasagaran mga kaigsunan, inaani ang pag-ampo sa tao. Rebyukon. Mo ingon nga naabitaw mga kalisod, mga problema, rebyukon. Ikaw nga problema, pahawa. Wa kay luna o dapit sa akong ginabuhi. Pero ang gipakita sa Dios, naamang kay kalisod, naamang karoy mga problema. Ang saad sa Dios o kang pasalig sa Ginoo, dili ka dapat mahadlok kay nag-uban siya. Ubananti ka. Dili lagi ka malumos. Dili ka maunsa iniglabang mo sa sapa. Dili ka masunog o lamyon sa kalayo. Iniglabang og latas mo nini. Kay ako nga imong Dios, mag-uban kanimo. Diha giklaro nga wala mo ingon ang Dios, kuhaon ko ang kayo. Kuhaon ko ang tubig. Ang kayo suba ug ang tubig nagsimbolo kini sa mga kalisdanan. Kalisod sa kwarta, kalisod sa panginabuhi, kalisod sa pagpadagan sa mga bulaton o bisan sa atong Pinoyanan. Kalisod sa pag-eskwela. Siguro ang uban nagkautang-utang. Siguro ang uban mga kaigsunan tungod sa pag-eskwela, dunay mga lisod na kayo i-manage sa ilang pagpuyo. Wala mo ingon ang Ginoo nga hatagan ti kag daghang kwarta. Wala mo ingon nga kuhaon ko ng pagkawalay kwarta. Wala mo ingon ang Ginoo nga aron makalakaw kag tarong haruhay. Mga igsuon, ang pasalig sa Ginoo, inani. Muagi man kag mga pagsulay. Muagi man kag mga kalisdan. Sa imong trabaho, sa diha sa imong Pinoyanan, diha sa imong pagbati, emosyon, o bisan sa ato ang tagsatag sa kalawas. Pero inong dumi, ang saad sa Ginoo, ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok, ayaw pagduduha. Ubanan ti ka. Dili ti ka piyaan. Dili ti ka taligdan. Na ako, mag-uban kanimo. Og dapat maunay atong gunitan sa ato ang pag-atubang sa mga kalisdanan. Labi na gyud sa mga panahon nga niya nata sa ato ang sitwasyon nga dili na hanap ang kagutom. Dili na hanap ang kalisod. Grabe na pagtaas ang mga palaliton. Tungod kay grabe na ang pagtaas sa gasolina, krudo uban pa nga mga lana. Tungod sa dakong gubat nga natabo
sa Middle East. Niresulta kini og dako kayo nga kana bitaw kalisod sa dagan sa atong panahon. Wala mo ingon ang Ginoo nga kuhaon ako ang ubat. Wala mo ingon ang Ginoo sa aning maong mensahe. Kuhaon ako ang mga kalisdanan, pagsulay. Apan maingon ang Ginoo, ayaw kadlo, ayaw kalisa, ayaw kabalaka, ubanan ti ka. Pero unsaon man nato pagkasiguro nga nag-uban ang Dios? Unsaon man nato pagkasiguro nga bisan sa grabing kalisod, ingon si David, bisan mo agi ko sa walog sa landong sa kamatayon, di ko maunsa kay naguban ang Ginoo. Unsaon na to pagkasiguro nga ubanan ta sa Ginoo bisan sa grabe na nga kalisod. Inani ni atong pangayoon sa Ginoo, dili ang Dios nagtudlo nato karon sa pag-ampo. Nga dili sayop ang atong pag-ampo, hinuon haom ang atong pag-ampo. Sa panahon si Elias, mga kaigsoon, sa panahon ni Elias, ang iyahang buhat paglikay, ang iyang gihimo pagpailog paglahutay. Niabot sa punto nga si Elias siya na lang usa. Niabot sa punto nga si Elias wala na sa ikuyog. Apan wala siya pasagdahis Ginoo. Wala siya mamatay sa kagutom. Wala siya mamatay nga naginusara. Sa panahon si Elias nakuyapan sa kakapoy. Sa panahon grabe ng kagutom, ang Dios nagpadalag anghel, gipakaon niya si Elias. Sa panahon nag-inusara si Elias, mga kaigsunan, wala pasagdahi si Elias sa Dios. Samtang si Elias nigtago dito sa langop, nakahimo ang Dios pagpadalag pagkaon pinahagikuha. Kay ang saad sa Dios, dili kaniya biyaan, dili kaniya talikdan, dili malimot ang Dios sa iyang mga saad, labi na sa imuhang pagtuo o pagpasalamat, pagampo, pagdahig. Sa mga buluhaton nga diin ikaw gigamit sa Ginoo, timan dili malimot ang Dios niya. Sa mga buluhaton nga diin ikaw nahimong instrumento aron pagtagbo sa tanang gikinahanglan, sa nagkalain-lain nga mga buluhaton o sa nagkalain mga lugar nga nakapahimaya o nakapalipay sa Dios, timan wala na kalimtis Ginoo. Kung naa kay giabag sa mga buluhaton, kung doon na kay giamot sa buluhaton, kung doon na kay gihatag o gihalad sa mga buluhaton, timan ang Dios nga tong gilagaran, siya ang nakakita o siya nga dili gayon malimot sa imong gibuhat. Hinumdumi ang mga pulong sa Dios na sa balaang kasulatan. Dili kalimtan sa Dios ang imong halad. Dili kalimtan sa Dios ang imuhang pagdaig, ang imong pagpasalamat, ang imong pagtuo. Lamang atong iyampo, atong katunan, atong bansayon, atong mansuhon, atong kaugalingon. According ni Apostol Pablo, gimanso niya ang iyang kaugalingon. Asa na to, mansuhon atong kaugalingon, kanang pulong pagpailo, pagpaubos. Sa atong pag-alagad sa Ginoo, samtang nagpuyuta sa kalibutan, daghang mga taong maghari-ari, daghang mga tao nga murag maayo, ikaw mo'y bati, ikaw mo'y sayo. Pero tiliwala nining tanan, gusto sa Ginoo nga imo ning makatunan sa imong pagkakristohanon, sa imong pag-alagad sa Ginoo. Pailob paubos. Ang pagpailob o pagpaubos, dili lamang sa sulti, kundi sa pagbuhat. Nagpakita na nga mulikay ka sa mga tao nga mas swito o maayo para nimo. Mas swito, mas swito, mas maayo sa tanaw nila diha nimo. Mao nay akong ipangayo sa Ginoo. Lord, tabangi ko sa pagdumala sa akong kaugalingon. Labi na sa akong nauna, labi na sa akong kasing-kasing. Si Saring Solomon nag-ingon diha sa Panultihon Kapitulo 4:23. Murag naa na 4:23. Bantay ang inyong nauna, kini ang bililhon mong kinabuhi. Bantay. So bantayan na ito itong nauna. Bantayan ito itong kasing-kasing. Ilikay na ito itong nauna kasing-kasing sa mga tao o lugar nga makapa-impluwensya og dili maayo nga kinaiya, makapa-impluwensya og dili maayo nga batasan, makapa-impluwensya kanang kumbaga makatakod ba. Ilikay na to itong kaugalingon.
atong mansuhon ang atong kaugalingon, atong itrain atong kaugalingon sa paglikay sa mga dapit o lugar o mga tao nga makapa-impluwensya o makatakod og dili maayo nato. Tumuhaton mo ni pagintag lugar dapit nga makasulti kag tarong sa Ginoo. Sa imong Pinoyanan pwede kang makakitag lugar nga makasulti kag tarong sa Ginoo. Sa imong kwarto kana ikaw ra usa ug ang Biblia ug ang Dios. Ayaw tuguti nga madasig ka tungod kay nadasig siya. Ayaw tuguti nga nadasig ka sa pag-alagad tungod kay nadasig ning tawhana. Tungod kay nakakita ka nga dunay mga taong nadasig. Ayaw batasan na og ayaw traininga ang imong kaugalingon ni anang kahimtanga nga madasig ka kung dunay mga taong nadasig. Dapat trainingon nimo ang imong kaugalingon nga bisan wala nay nadasig. Bisan kung wa kakakita ni makasaksi og mga taong nadasig. Pabilin kang nadasig. Pabilin kang nagpabilin diha sa mensahe sa Ginoo. I-bless ka niya. Sama ni Propeta Elias. Wala na laing propeta nga iyang kuyog. Wala na say laing kaubang propeta nga sama niya. Kanunay niyang nakit-an nga mga propeta, propeta ni Baal, propeta ni Baal, propeta ni Baal. Mga magtutuo ni Baal. Wala na sama niya. Pero milayo ug milikay siya. Nagpailob ug nagpaubos siya. Giatiman o giamuma sa Ginoo. Kay maunay buhing ebidensya ug maunay gikinahanglan ngang saad sa Ginoo nga dili ti kabiyahan, dili ti ka talikdan. Imog yun ang masinatian. Pero kung maghari-hari ka, pero kung mas purag maayo og swito ka kaysa uban, timan ini. Doon ay mga panahon na sa panahon nga moabot, muhasmag ang mga pagsulay, maglisod ka, bangon. Pero kung mupailog ka, paubos ka. Dawaton nimo ang unsamay na sinatian nimo og dili ka mubulag niya, tabangan ka. Maubitaw na niingon si niingon si Apostol Pablo, ipakamaayo ang uban, ayaw ang imong kaugalingon. Maubitaw nang naay mga tao nga moingon nga. Moingon nimo nga, sayop ka sakto ko. Likay ng klaseng mga tao. Importante nagsunod ka sa pulong sa Ginoo. Importante nagsunod ka sa Biblia ug nagkinabuhi kanini. Di ka talikdan. Di ka biyahan. Di ka pasagdan. Ug mao nay ako na sinatian. Ayaw gayod kalimot. Nga samtang nag-alagad ta sa Ginoo, nagpaabot ta sa iyang mga saan nga siya mobalik. Naagayod ang mga pagsulay. Naagayod ang kalisod. Naagayod ang tubig, na ang sapa, na ang kayo. Nga nagsimbolo sa kalisod, nagsimbolo sa mga problema, nagsimbolo sa kawaladon, nagsimbolo sa kagutom. Apan, timan dili ka niya biyahan, dili ka niya taligdan. Wala maingon ang Ginoo nga, kuhaon ako ang tubig, kuhaon ako ang sapa, kuhaon ako ang kayo aron makalakaw kag tarong. Ang iyang giingon, mag-uban ako kanimo, ayaw kahadlok. Kung doon na kay giatubang nga problema, kung doon na kay giatubang nga kalisod, kung doon na kay giatubang nga kawaladon, ayaw kahadlok. Naa ang Dios nag-uban kanimo. Lamang siguruha nga namanso og nabansay nimo ang imong kaugalingon sa pagpaubos, sa pagpailob. Kay ang tao nga nagpailob, nagpaubos, andam kanunay nga mo pasalamat sa Dios sa tanang panahon. Ug matuman nimo ang giwali ni Apostol Pablo, pasalamatin ninyo ang Dios. Bisag unsay mudangat kaninyo, kay mao kini ang kaubuton sa Dios. Kung nabuhat nimo ang kaubuton sa Dios, usa ka nga makasulod og langit. Kay sa Mateo Kapitulo 7, 21, ang magtuman sa kaubuton sa Dios, ang nagtuman sa kaubuton sa Dios, mao'y maluwas. Dalaygon ang Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Dili lang ko magdugay, mga kigsuran, tungod kay ang ako ang pagdumala ni nimong programa kanunay nako ning pamalandungan. Ang tinuod,
wala man ako to masaysay kung unsay hinungdan nganong tintaas ang ako ang bad cholesterol. Inani ni siya. Sa atong programa kog buntag, programa kog gabi. Inani ang sitwasyon. Ako kamo suginlan para makabantay mo niini. Ang akong pagdumala sa programa, pulong mo kinabuhi ko, iniglaim na ko sa buntag. Sa una, nakamatikod ko sa dito pa ko sa opera, inani ni. Human akong kaon, human akong pamahaw, moari dahin ko sa ato ang programa. Lingkod dahin ko mo atubang ninyo, uwali sa pulong sa Ginoo. Human akong live, taas kay na. Gikan sa alas 9, alas 10, hangtod alas 11. Unya, inig ka alas 11 mo, hirag ko. Maniod, inig ka alas 12, maniod to. Pagkagabi na sad, human kong paniyapon, muatubang na pug ko diri sa atong programa, yaw-yaw na sad ko. Unya, maglingkod lang. Gikan sa atong programa, human sa atong programa, alas 7 or alas 8, alas 9, usahay mo ato nag alas 10 sa gabi. Inig kahuman, mulingkod gyapon, hirag-hirag, dayong katulog. Samtang ako ning gitun-an, inani dayang sitwasyon. Human gani ni mugkaon, human gani na tugkaon, dapat mulakaw-lakaw ta. Or motindog ta, 30 minutes patas. Ang problema, kay human akong kaon, busog kay ko, magsigira mong lingkod. Hangtod, muabot na ang pagpaniod to. Humang pagpaniod to, lingkod gyapon. Ang mudaghan ay ana, bad cholesterol. Dili ang good cholesterol. Inig kagabi, humang panyapon, lingkod. Hangtod, muabot, hangtod mahuman ang programa, hangtod katulugon, muhigda na lang. Og maunay akong nabatasan, og maunay gusto sa Ginoo nga akong usbon. Una nga, ako ang pag-manage sa itong programa, gitudluan ko sa Ginoo. O karon ako nasakpan. Karon ako nakatunan. Nga dili ko mo atubang diri sa itong programa nga busog ko. Kay maglingkod ako, unya hangtod mo abot og paniod to. Dapat, sa di pa ko mukaon. Or, uman ako kaon, mag-exercise sa. Lakaw-lakaw lang. Dili kusog, dili paspas. Dili lukso, lakaw-lakaw lang. Para ang akong gikaon, dili mo resulta og bad cholesterol. Salamat kay sa Ginoo, nga akong gitrain. Salamat sa Ginoo, nga akong gimanso, o giyang akong giampingan. Karon nakalahutay ko sa pag-atubang ninyo. Tungod kay dunay katuyuan, og plano ang Dios. Nga, akong ipadayon, ang tinuod nga pagsangyaw sa tinuod nga mensahe, nga walay gikulokadlukan, gipataas lamang ang iyang ngalan. Dalaygon ang Dios sa matag usa nato kakinabuhi. Mag-ampo kita sa dili pa ko manamilit. Og ako nagtuo nga sa imong pag-share ni ini, i-bless ka ni Lord. Sa imong pagpaambit ni ini, panalanginan ka sa Ginoo nga atong ilagaran. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa takna oras nga kami nag-uban. Nga diin among nadunggan ang mga maayo nga mga mensahe nga nagtudlo ka namo kung unsaon namo pag-atubang ang mga hagit sa among pag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa imong pagtambag, pagmaymay, pagtudlo, pagbadlong, pagsaway. Salamat Ginoo sa pagpurher sa amo ang pagdumala sa among kinabuhi. And thank you Lord nga among nabati nga ang imong mga saad dili gayod mapakyas. Kanunay kag nag-uban og nagiya ka namo hangtod nining mga takna. Hangtod sa uban pang mga adlaw, panahon nga diin kami naghulat sa imong pagbalik. Salamat o Dios nga padayon mo kami gipanalanginan ug padayon mo kami giubanan og proteksyonan. Amo isalig ito giyan kanimo kinabuhi amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ng Dios ining igsoon Pastor Gideon manamailit na sa atong programa uban sa pag-ingon. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. God bless. Good morning. Kanatong tanan.
Mag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalad mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubya na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.